Hello guys, good evening. So karon nakahigayon jud ko no sa makadaghan nga higayon nga akong gihunahuna jud og maayo. So kani akong vlog karon guys, para ni sa mga nag-PM sa kuha, daghan kay nag-PM jud sa kuha. Dili lang jud isa, duha, tulo, upat, lima. Dagko silang offer na kanang kininsinas, na weekly, na monthly nga mga offer sa kuha. And then kani siya nga kanang kuan guys, business is kuan siya kanang online casino. So like 7/7 may nana badahan kay nag-PM sa kuha nga magpa-promote unya. Dagko silang offer, promise. Dagko jud og offer weekly. Tapos na ay monthly na po'y kinsinas. So ako jud ginahuna guys, personally ako dili jud ko kuan kanang dili ko nagasugal jud og ganang mga preha ng mga casino online kay talawan kay ko. And then kanang nakatry ko ana sa una, nakatry ko ana, saksi jud akong ako ang tindera. So nagtry ko, napildi bitaw ko guys, basta murag dugayan ako naka-move on oy niya, 500 pesos ra to. So dugay ko ka-move on gyud. Unya kanang maka-addict jud siya mo nang ako dili gyud ko gusto nga makaingganyo ko ba nga kanang magsugal ang ako ang mga followers may inana ba. So ako dili ko against sa sugal ha, kay syempre naara man na sa inyuha, naara sa tuwa kung gusto ta magsugal. So kailangan lang jud na siya og disiplina sa atong mga kaugalingon kay ang sugal maka-addict jud. Labi nang mapildi ka, manggigil ka nga mo more pa gyud ang imuhang pagsugal. Kung makadaog pug ka, mas maengganyo pa jud ka nga mosugal pa ka kay you want more. So ako guys, dili ko against sa anaahan at yun na sa inyo kung sa gusto ninyo, pero ako dili na jud ko ganang mag-ingon bitaw nga kanang mo reply pa ko sa mga mag-PM sa ko about sa 7/7 or about sa mga casino nga kanang mga online nga sugal kay kanang dili jud ko. So wala ko'y nakita nga kanang dautan anaha kay naara man gyud na sa inyo, dili man gyud ta pareha og mga kanang pananawon or dili ta pareha og kanang mga gusto sa kinabuhi no ang uban kay ganahan pud magsugal kay lingaw-lingaw na puy uban nga kanang na-addict jud sa sugal ana ba. So naara gyud na sa inyo ha, naara gyud na sa ato kung magpa-addict ta, magpadala ta or magsugal ta, naara gyud na sa ato. Basta ako guys, personally ako dili jud ko mo promote og kanang online nga sugal po. So kani guys, gi-video lang jud nako para sa mga nag-PM sa kuan. Ako'y naay mga nag-PM sa kuan nga wala na ko gi-replyan kay kanang gitagaan pa ko nilag sample kung unsaon pag video, unsaon pag promote ana ba. Short lang jud siya guys, kuan lang jud kanang very short lang jud, 1 minute manginana ba or mga pila lang jud siya ka minuto ba nga